Mayong abuntag kaninyong tanan mga katinig. Welcome ni atong programang Tinig ng Bayan. Adlaong Martes kita 4 sa bulan sa Mayo 2021. Ubay-ubay na itong isgutan ng mga katinig, perting daghanang mga panghitabo kagahapon. Wala to ang mga pagpanglutang, vehicular accident o ang pinakagrabing natala na confirm na no katong 26 ka mga bagong kaso sa COVID-19 nga natala diha sa may President Rojas. Atong nakahinabig hapon na si Cotabato IATF Vice Spokesperson Board Member Philbert Malaluan nga sumala pa niya, nagpositibo una sa antigen test o rapid antigen test katong mga nagpositibo na. Nagpositibo na sa COVID-19 na mga katinig. Ang mailang ini kay tungod sa mga hungihong o mga daghang silingang tabian nga nanulti nga daghang positibo, gi-validate kini. Unya, gipailawom sa swab test. Pagkahuman nag-positibo, dayon gipailawom sa isolation, no? Ang naasoy nga mga individual o nigawas ang resulta, positibo gyud. 26 sila kabuok mga katinig. Pero 23 niini ang magkauban sa trabaho ang katong tulog, iimbestigahan pa asa nila nakuha ang virus. Parehong mga taga President Rojas. Muna busa, ayaw gita kumpiyansa. Amping-amping gita kanunay, no? Kaya tungod sa ang virus ang naara sa gihapon mga katinig. Tungod ni ini, daghang kayo nga mga nanggawas nga mga balita dito sa Padog Jensen Pulumulok ay pagkalisura mausod. No, nasinati yun gihapon sa mga kaigsuunan ang grabing kahugot nga pagpatuman, pag-inspeksyon sa tanang mga musod sa ilahang sudad. Sa kasamtangan sa Davao City, katong semi-lockdown nga gipatuman sa mga border, actually wala pa iklarong order no ang Davao IATF. Kay ngano mga katinig ang sumala sa mga nanggawas ng mga impormasyon karon, sumala sa mga nanggawas ng mga impormasyon, pero klaro na to wa pa guidelines nga gipagawas dito sa hangyo ni City Mayor Inday Sara Duterte nga ipatuman ang kining semi-lockdown sa mga border niini. Ang naara sa Davao Region o Davao del Sur, Davao del Norte o asa nga dapita ka sa Davao Region, di na kakinahanglan pa i-swab test o pangitaan o kining RT-PCR test, no? Okay ra na siya within the region, pwede kang way problema, way dili kayo guot. But ang gikan sumala pa sa gawas ni ini, gikan region 12 kita, gikan tag region 12, region 10 Caraga region, pangitaan ka og RT-PCR test nga dapat within 72 hours ang pagkuha ni ana. Paglampas ng 72 hours gani, di nakapasudlon. Mao na yung mga niggawas ng mga balita. Pero, klaro na to, wa pa'y klarong guidelines kalabot ni ini. Mao na yung mga plano. Oo. Diri sa tuwa mga katinig, sa probinsya karong adlaw nakatagdang mag-meeting ang IATF, uba na mga mayor aron hisgutan kung unsang atong ipatuman nga restrictions, no? Kay tungod lagi, paday ng pagsaka sa ihap sa COVID. Lampas na 100 mga katinig ang aktibong kaso sa COVID diri sa probinsya sa Cotabato. Ang pinakadagan katong atong gimension kaganina gikan diya sa may President Rojas nga tungod sa social gathering. Unya, ang dili maayo ni ini mga katinig, wala tuo ang mga nahitabong social gathering. Ha? Dito sa may parte, sa may kadiyot sira na si Sir Paulo parte diha sa may Arakan mga katinig, naga beauty pageant pa. Ha? Unya, diha po sa may makilala, doon na po yung naitabong motor show. Ay na lang, unsa ba? Wala mo na, wala mo na lisang na nianang virus nga COVID. Pastila, nintawon. Diris kidapawan, unsa ba yung plano? Ano, sa tuwang local IATF, kontrolado pa man hinuon ang kaso sa COVID din he. Pero silingan ra kayo, no? Nasa linya sa itong komunikasyon na tumakahinabi karong buntaga si City Information Officer Attorney Paulo Evangelista. Sir, good morning si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Mayong buntag, Sir Loy. Mayong buntag sa mga naminaw karon.
Mayang adlaw ka na itong kanin. Mayang adlaw. Unsay plano nato karon diri sa Kidapawan kay nakita naman nato ang kalit nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa mga silingang dapit. Diri sa President Rojas, itong dimension 26 gyud kabuok. Unya doon na pa yung mga nahitabong mga social gathering, nag-expect kita nga musaka pa kini, no? Kining mga naasoy nga na virus. Unsay plano nato karon diri sa Dakbayan? Yes, sir. Actually, we're very concerned, no? Medyo kulba na panghitabi to think nga dito sa rural areas nagsaka ang cases. To think nga medyo lagyo man ang mga tao dito, dili man densely populated, no? But we will let the province handle that, no? Ang on the part sa ato ang CTIATF, nanay man do si Mayor, actually buwet ning ginabuhat, no? Intensified ang ato ang pagbawal sa mga social gatherings. Muna napansin ni mo, Sir Loy, wala di dagko kayong social gatherings, no, diri sa ato ang Dakbayan sa Kidapawan, no? Okay, we are very serious in imposing prohibition against social gatherings. Bisan kaman ginaingon nga kining 50% maximum capacity, but we are not tolerating kung naay nagapangayo og permit sa city, wala ato ginatugutan kung magsobra og 30 o 40 ang mga attendees. Kay number one, ang ato ang focus diha, ang nightmare sa contact tracing, no? Kung pakambungan ni mo nag 100-200 katao, 100-200 po din mong i-contact trace, no? Luoy kayo ang seso, mag-focus sila sa diha nga ng gathering. Mawala nilang focus sa laing itong mga musulod, no? Diri sa itong Dakbayan. Ang atong focus actually is ang atong management, internal management sa ito ang territory. Kung sa man itong mga border restrictions, dili man kita nahimutang sa border, no, sa atuang probinsya. We leave it to the province, no, to implement kung unsa mga border restrictions na ilang ipatuman. Ang importante lang among hangyo is kung naamay musulod, no, gikan sa gawas, musulod sa Kidapawan City, unta makikoordinate sa atuang seso, no, para ato ang matag, ato ang mamonitor, o ato ang ma-check kung naabay mugawas na symptoms, no. Kay again, under IAPF regulations, ato lang na ay symptoms ang pwede na to ipa undergo og quarantine, no? So mo na to concern, no, with respect to sa mga tao nga nagasulod diri sa Dakbayan sa Kidapawan, but with respect to social gatherings, hugot ang pagpatuman na wala to gina-allow, no, kung daghan kaayo ang participate sa social gatherings. So constant monitoring ang ginapahigayon karon sa monitoring team? Yes, sir. Constant monitoring ever since nagsugod ng pandemya, mao naman natong focus. So walay pagbag-o, padayon gihapon ang intensified monitoring sa ato ang compliance monitoring team. Actually, ang compliance monitoring team, we already divided it into three teams, no, tulo ka teams para relievo. Kaya kung isa lang guna ka team, kapuyon ko na, no, kung padayon ang ilang pag-implement. So relievo na sila, tulo ka teams para dili mawala ang intensity sa ilang pag-monitor sa ato ang mga business establishments o public places. So kung imong tanawon na sa kasamtangang panahon, dili na nato may experience katong mga nilabay nga mga bulan kung diin grabe ka hugot ang mga ginapatuman nga mga quarantine restrictions. Yes, sir. With respect, I can only speak for tining sa ato ang LGU na sa Kidapawan. Dili na ito mapungan, no, ang pagliok sa mga tao, no, ang movement sa people. Kay when you speak of movement of persons, it also constitutes kini movement of goods. So kinahanglan man sa itong ekonomiya para mabuhi. Dili ko na ito pwede i-isolate ang ato ang Dakbayan from all other municipalities sa itong probinsya, no? Kay we are interrelated, we are interdependent on each other on goods and commerce, no? So loy po ng mga negosyante dire, kung kuha na to sila ng mga customer, nadili pwede masulog ang tagalaing mga munisipyo. Ang importante lang is we strike a balance between economy and health. So, so magparayon ang operation sa mga establishments, but at the same time, ito ang ipatuman tong minimum health standards. Okay, bisan pa man na ipasisig na musulog dire, kung mag-observe ang mga tao minimum health standards, dili man dayon-dayon matakdan ang mga tao nga iyang nakasalamuha. Kung sa status sa ato ang kaso sa COVID diri sa Dakbayan, pila ang ato ang aktibong kaso karon? As of karon, sir, we have already 20 active cases, no? Pito ani unreported pa sa DOH. So kagahapon na bulletin sa DOH region, wala may na-report na case sa Kidapawan, no? But I think around 6:30 PM may nisulod na 7 confirmed positive cases, no? So 13 man pa nasulod, 13 plus 7, 20 na ang ato ang active cases. O nga na atay 11 ka probable, no? Meaning pending ang swab results, no? So
kung imuha nang i-assume na positive, so 20 plus 11, posible mo yung 31. O niya, napatay 18 ka suspect, no? Meaning na COVID-like symptoms, pero subject to swabbing pa, pero under isolation na. So kung 18 plus 31, posible mo lobo ka o 49. Amo, wala may problema ang ato ang pagsaka sa cases because we are ready with our isolation facilities at mas 200 bed na ready naman ato daan. But kana lang based on unsa po projections, based on kining monitoring, 14 sa mga kaso is spillover from President Rojas. So mao na nga concern kayo mi sa pagkitabo sa laing munisipyo, kay dili man pwede nga diha ra man nagsaka ang kaso, wala na pakialam, no? That is a very valid concern kay sama sa imong bisulti ganiya dugol magsilingan na naman kitang tanan. So hopefully we salute ang President Rojas for the quick response kay Mayor Mahimpit. And hopefully the province, no, can impose ka na uniform restrictions with sa kanang LGU, kay makita na ito dili pantay-pantay, no, na yung mga LGU nga luag, na yung mga LGU nga hugot, no, pero useless magot ang paghugot kung ang ubang LGU luag ang pagpatuman sa mga restrictions. It will defeat the purpose, no, kung ang katawa din, no, nag-visit ako. Mutambong ba mo, sir? Kay appeal man ang mga mayor sa giimbitahan? Yes, sir. Ang mayor mismo ang mutambong sa meeting. He was personally invited by the governor. So, makashare siya ideas dito kung unsa akong gipanulti karon, possibly maupot to ang iyahang ipang raise ng issues dito sa maong meeting. Kay dito sa 14, actually, continuous pa sa tawag ni ini contact tracing karon. May possibility nga musaka pa kini kay siyempre ang 14 tanaw na to kung pila niyahang nakimamat or direct contact sa isa ka adlaw, di ba? So mas daghan pa nag-expect pagdaan ni nga daghan pa. Yes sir, pero ang indot ana sir is wala kaayo tay social gathering, no? So meaning dili pud kaayo nga nakadaghan atong matris na close contacts, di pares tong unang usa ka nagpositive. Maka-trace kita og 20-30 ka close contact no? Sa kadaghan sa social gathering. Pero karon dili na kaingan na kadaghan. Actually, apan nahuman atong contact tracing completed na. Mauto 18 ang ato ang suspect cases, meaning sa tanang close contacts 18 ang dunay symptoms, no? So 18 ang ato ang gi-isolate. Ang other asymptomatic ato ang home isolation, no? Para dili na pod basig asymptomatic carrier sila. But home isolation na to para dili na pod sila makatakod sa uban. Ang kadaghanan sa mga na-contact trace nini, mga kapamilya ra pod? Yes sir, kapamilya o katrabaho. In fact, out of sa atong 20 pieces sa tagati kag idea sir, 9 din ang apor. No? Okay. 9 ang apor meaning gikan sa laing lugar, no, ni uli ang trabaho. Mostly man good katong cases na spill over gikan sa President Rojas. Dito nagatrabaho, nagaulit dito sa Kidapawan. Out of 9, no, apanang 11 is local transmission, but pasabot, gikan sa apor ang ilahang sa infection. So, mostly, no, ang trend is, naigikan sa gawas, masulod dire, muuli sa balay, matakdan ang ilahang parinte. So, inga na ang trend dato. So, mauna nga ato ang pahimang no, kanunay, no, aside from kanang pag-avoid sa social gatherings, kinahanglan, dito ito mag-contest sa itong mga panimanay. Correct. Okay, dili po pasabot nga familiar ang tao, kailan mo ang tao, di po pasabot na wala nagdala ng COVID. Especially sa workplace, matanawan na itong President Rojas, 23 ang workplace related. No? So it doesn't mean nga agaw-agaw ni mo na makita, wala na siya dala ng COVID. No? So that's something na kinahanglan na to i-emphasize. Okay, maupo na ang cost. Actually, sa daghang lugar din sa Pilipinas, even sa NCR, maugyan po ng cost ng workplace related clustering sa cases. No? So, emphasize ko pa na ito, no? Ang tabatabangan ninyo, Sir Loy, daghan man mong nagpaminaw sa inyo, ha? To also emphasize that fact, no? Aside from social gathering, in the level sa workplace, mag-amping po ang ato ang mga empleyado, ang mga workers. Maskin kita sa itong kagalingon, wa ta kabalo, kung career ba ta, do asymptomatic or wa kay gibati nga sa tawag niya na, nga simptomas, pero pwede yung mahimong career sa virus mo nang amping good kanunay, no? Labi na pag naanakuban ang members ng media. Hindi na ito na-una itong kaugalingon. No?
muna na ito itong mga vulnerable sector sa ito ang population. Dili lang sa, di na ito tunawan ng barangay yung purok, ang ato ang pamilya mismo. Pamilya. Huwag na yung mga senior sa itong pamilya, no? Huwag na yung mga na high blood niya, na yung mga diabetes niya. No? Mo na ang rason nga nung kinahanga itong mag-camping. No? Not because of ourselves, but to protect ang ato ang loved ones nga vulnerable sa mga sakit. Na parang experiencing kinigitawag ng mga severe na symptoms. Okay, mo ang severe symptoms, mo ang number one ng mga cause of kinig. Pagkamatay sa COVID. Sir, ano na ipagawas ang DILG nga kamanduan nga ang mga LGU ginaawhag nga magkuha og permanent og unsa ba tawag nini item ba nga contact tracer? Unsay plano karon sa city government? Duna na ba tani ini? Nadungagan na ba? Mao na ang unsa sir, mao na tong focus. Mao na nga at the start of the year, no? Dako ang budget na gigahin para ana. In fact, daghan sa atong mga empleyado na dili originally contact tracer. I-designate na to as a contact tracers. No? I-designate na to as part of the compliance monitoring team. Para ma-beef up ang ato ang capacity to contact trace. No? Kay, I don't know with the DILG, no offense atong national office sa DILG. Magpagawa sila og mando nga inga na, tanggalan mo po nilang budget, no? para sa pag-hire contact tracers. Na-budget, I think 2020, nag-end up to December 2020. Pagka 2021, gitanggalan ng budget. So, I don't understand the logic. Tanggalan ng budget, pero nanduan ang LGU na mag-hire of additional contractors. Siguro kasi ilang ipasa ang responsibilidad sa LGU. But that's the concern of the national. No? Wala yung problema dito sa ito, mga local na LGU offices. Actually, they share the same sentiment. Maayo man po, actually, daghan taong request na tagaan kita og additional budget kasi syempre limitado naman po ang kwarta sa LGU. Hindi lang po COVID atong ginatubang karon. Daghan itong basic services na kinangalan iatag. Daghan itong mga request, no? Pero pag abot sa national, dito na sa ito ang request. So, dako atong pasalamat sa mga local officers dito sa DLG sa Kidapawan o sa probinsya o sa region for accommodating a request. Pero pag abot sa national, nasango. So, hopefully the national government, no, can re-evaluate that kay ang number one gig na kinahanglan nato karon contact tracing nganong tanggalan sa ato ang national government og budget ang contact tracers. So asa ang priority di sa ato national government karon kun dili ang contact tracing, dili pwede na papel lang ilang ipagawas. Correct. Pagawas po sila og kwarta para i-hire og additional contact tracers. Contact tracing, maliban sa contact tracer nga kinahanglan nato ang vaccine, unsa update karon sa vaccine? Human na bakunahan ka itong 100 plus ng mga senior citizen o among balita na nadawat, ginagamit na karon ng mga simbahan para ma-encourage ka itong mga katawhan na magpabakuna? Yes sir, 400 plus actually ang senior citizens na ito ang bakunahan. 400 plus, 416. Yes sir, napay additional nga senior citizens ng mabakunahan in the coming days. Tinuod na no, kay pagbakuna mga gunato. Dili lang atong gina-focus, dili lang ang pagturok. Ato akong gina-interview ang mga tao. O makita na to, nagya po hesitancy. No? So, ang number one nga makapabali no, sa ilahang pagduda sa vaccination is proper information. No? So, tagaan na to sila saktong informasyon kung sa tumong sa pagbabakuna, tagaan na to sila og saktong idea no, how the vaccine works. Mabali man po ng ilang panlantaw, no? So instead of dili sila pabor, sino silang pabor, no? So ato information gap ang ato ang gigamit nga rason nganong kinahanglan nato ni ang tabang sa tumong mga simbahan, no? Kay of course, no, sa pag-attend sa simba, na sila ay daghang tao nga pwede maminaw, daghang mga senior nga pwede maminaw, so mas dako ang ato ang coverage, no? On support economic efficient po ang ato ang pagpatapok sa tao, that is an essential activity, controlled regulated environment. No, kaysa magpatapok pa tao ikaduha sa barangay, may patapok na po nato para lang maminaw, at least two birds with one stone, ana sila dito na kalingkod, na why not i-show na po nato ang video dito, na in that way, dilit na makakus o additional gatherings na dili sa ito ang dakbayan. So, dako ato pa salamat sa mga lideres sa mga simbahan for the positive response, no? And hopefully magpadayo na para ang atong katawan, kumuabot na dito ato ang ginapaabot nga mga daghan ng vaccine supplies, then wala na hesitancy on the part of our population, pas-pas ang ato ang pag-implement sa tuwang vaccination rollout campaign. Ano na ba'y balita kung kano sa maabot ang dugang ng mga supply sa bakuna? Wala pa? That is the problem, sir. Even the national government, wala pa niabot ang ilang supply. Last year pa nilagi. Oo. Puro storya pa lang. Pinuhan no? ng kontrata. Puro saad. Mo na ang problema, but
na ang kwarta, na ang kontrata, no, everything is in order, na na ang mag-implement. So ang supply na lang yun, no, but estimate sa national government by June, sunod-sunod na ang pagsulot, nahuman naman ang US, no, mga dagkong nasod, nahuman na sa ilang vaccination programs. So kato na po mga dagmay nasod, no. So we have to take it into context kay ang Pilipinas, hindi man kita kaming first world country, hindi man kita global superpower. No, so part naman po ito sa Pilipinas ang kidapawan. So we have to face that reality. So wala itong sana itong mahumantong dagkong nasod. Pagkahuman, mag-spill over dire ang supply sa vaccine. Hopefully this year, mahuman na ito, mag-pitch na ito ang 70%. Oo, kinahanglan lang yun ang igong pag-amping. Kay una, daghan na klaseng variant ang virus. Ikaduha, dapat mahadlok ta sa nitabo dito sa India nga sila nakahimo na gilang kaugalingong bakuna, pero tanawon sa nitabo sa ilaha, ultimo miyembro na sa pamilya ang kasunog sa nga patayng lawas tungod sa virus. Yes, correct. Makalilisan kung imong tanawon. Mo nang kinahanglan gyud da dubling amping. Mo na sa una wa pay kaso gani o zero pa lang or isa pa lang ang natala sa laing lugar na nang hadlok nang tanan karon naunsa man hinuon nga murag isa naman. Correct sir. Murag ang pag-abot ng sa bakuna nakahatag og pulse reassurance sa katawhan na okay na tanan. No, but that is not the point. No, mas pag-amping pag ganita karon. Tugod kay kumpiyansa na nga ito ang palibot. So, mo na ito ang mensahe. Oh, nabungo na siguro itong katawan. Pero kinahanglan niya pala ito balik-balikon. Correct. Ang minimum health standards niya po. And mga ilokong pasensya daan no, sa mga madakpan sa ito ang compliance monitoring team. Kinahanglan niya ito na buhaton. Sa tanang pag-violate sa ito mga minimum health standards. Kung hindi na ito na buhaton. Kita na po ay balikan. No, nga wala ito ginabuhat. So, that is one of the measures nga ito ang ginapatuman para musunod po tanan, no, setting an example sa kadaghanan. Sir, salamat you guys. Higayon, nagihatag ni mo na itong programa o maayong buntag. Maayong buntag, Sir Loy. No? More power and thank you. It's good to be back. Maayong ato ka na ito. Thank you so much po. Oh. Mga katinig inyong nabati, si City Information Officer Attorney Paolo Evangelista, kalabot nining kaso diri sa COVID. Kung imong tanawon, mga katinig, dito sa gikan sa President Rojas, ang 23 kabuok nga tungod sa social gathering, 14 di ay, na? Ang na-trace sa itong gikan diri sa Kidapawan. Maunay isa sa mga lisod nga sitwasyon, mga katinig, kung dili dayon mapahigayon ang contact tracing. So, mas maayo. Pasalamat po ta. Ito po silang gina-appreciate sa ilang paspas nga pag-response. Kaya kung dili, mga katinig, ultimo, isa lang gani ang nagadalag virus. Mutakod o pilang iyaha, pila kaihap, no? Ang iyahang mamahimong matakdan. Ang maayo lang niini kay sigun sa gipagawas nga information sa DOH regional contact tracer nga kung diin daghan sa 23 kabuok o 26 kabuok mga asymptomatic, no, mild ang ilang nasinating nga mga simptomas, bisag mild kay tungod duna sa virus mutakod gapon sa salain. Mo nang delikado gyud ang mga mataptan nga adunay comorbidity, lali man ka mga katinig pinakatigulang sa nataptan ini 80 anyos vulnerable kaayo og ang pinakabata 16 anyos nga nataptan. So malamang membros pamilya na, no, ang nag-uli og virus gikan sa ilang trabaho ang nakatakod niini. Ay na lang intawon pastilan mo nang kinahanglan gyud da kanunay, no, ang pag-amping. Pero dapat kining nga mga LGU pud nato unsa bay ginahimo sa tuang LGU nga nag pahimo mag mga aktibidad nga tapukunon sa mga tao. Dalim ka dunay beauty pageant pa nga nitabo sa Rakan ug kining motor show diha sa may makilala. Kining motor show, mga katinig, makita nimo nga wa gyoy social gathering, walay social distancing nga nahitabo. Unya ang uban gasalig, binimog ligon kay glawas, wa pa nagsulubog face mask, no? O sa gihimo sa monitoring team sa matag LGU sa mga naasoy nga lugar. Ha? Mo na sa kinahanglan ato yung tumanon kining dapat nga tumanon o ginapatuman ng mga health protocols. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 6:30 mga katinig ang atong oras kanang mga social gathering. Mubalik lang magyapon na inigabot sa panahon pero dili pa karong panahon na. Diba? Ato lang panikamutang tanan nga
nga dili ta mataptan ini nga virus ni, salot kayo. Kalagot kayo, no? Kay doon na pa'y daghan diya. Ang isa po da, mga katinig, actually, dito sa Barm, sa Cotabato City, doon ay mga plano karon nga mas hugot pang ipatuman ng mga quarantine protocols tungod kay taas po ng kaso dito. So, sama gyapon diri stua, dagang gahig ulo. Pero mas dagang gahig ulo dito. Laliman ka, maadto ka Ramadan Fair diya sa may ORG. Uy, umaragwa may nitabo nga COVID. Walay face mask, walay physical distancing. Kay paggabi mga katinig, siyempre, nagpuasa o Ramadan, dagang pagkaon, dagha, sus, wala lagi. Muna ang gina-expect na ito after ni ining Ramadan. Taas gud ang kaso sa COVID mga katinig. Okay lang kung dili sila mo adto diri sa probinsya. Dito ra silang lugar. O niya kay gusto man na sila glaag-laag. Mga adto bisag asa. Muna, muna yung nakalisod diha mga katinig. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Atong tanaw no, kung unsay posibleng mga ipatuman ng mga quarantine restrictions inigkahuman sa meeting unya sa mga mayors diri sa probinsya ilawom sa IATF. So karong alauna sa hapon paghimo ng naasoy nga meeting, then expected kita ugma adunay mga bagong kamanduan ang ipagawas. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 6:31 ang atong oras. Dako ang natabang sa pagtumal sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Sana ako sulit mas niya yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawas sa resulta sa biopsy nga papillary carcinoma. Wala ko lang na una-una kung gitry ng iyahang produkto ang Yaki Capsule. I-split na ko ng kinom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawas sa resulta, natingala ang doktor nga ano daw nga inigatip ang resulta. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Usa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya? Ang pagbuhi og mga kahayupan pinaagi niini, matabangan ka aron nga mokita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop. Ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, B3, enzymes, electrolytes, omega-3 ug probiotics na makapapaspas sa pagdago, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas ug makapasinaw sa pani. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galong na tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds ug ihatag kini adlaw-adlaw. Busa, busa pa inyong gihulat. Gamit na og King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga AgriVet stores sa inyong lugar. SSS pensioner ka ba? Maayong balita! Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch nagahatag og mubo nga interest rates sa tanang mga pensionado sa SSS o SSS pension loans. Walay advance interest, one-day release og mukita kapag 500 pesos na komisyon sa matag-aprubahan nga loan referral. Ang Davao A-Plus Credit Corporation Kidapawan Branch makitan kini sa Hitosis Building, Dial Street, Kidapawan City og matawagan sa 064-577-3414 or cell phone number 0919-066-8395. Abri sila Lunes hangtod Sabado, alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Davao A-Plus Credit Corporation, Kidapawan Branch. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong stilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Palatian Impas. Mapalit sa mga butika. Mga kayupan nas ganado sa produktong sigurado. MM Face Premium. Muabag pag asenso. Ang inyong mga baboy, manok ug bibe. Baka o kabayo, kanunay, pakan-a, o MN Feeds Premium. Aron pa
paspas ang pagdako ug maayong resulta. MM Fitz Pinero, maayong magpatubo. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Alas 6:36 mga katinig ang atong oras. Padayon kita na itong programang Tinig ng Bayan. Kagahapon, wala tuo ang mga vehicular accident nga nahitabo diri sa probinsya sa Cotabato. Dunay naputulan o tiil na buwak ang ulo. Humana na banggaan samtang nagmotorsiklo diha sa may duol sa round ball, no? Sa may parte sa may unsa tawag ni Matalam Cotabato, kotong biktima nailhang si GR Cordero nga taga barangay New Bugasong Matalam Cotabato pastang luuya in town unya dito sa may Midsayap do na poy nabanggaan pod na nagmotorsiklo. Wala kinahanglan na doble amping yun ta diha pod sa may parte sa may Matalam o sa may Mlang, no? Usa ang patay, duha pod ang naangol sa dihang na aksidente kining magkauban sa trabaho. Katong si Palong Espartero dead on the spot kini, no? Unya naangol po itong duha kauban na niya. Padulong unta sila sa may Holy Cross sa may barangay Nueva Beda sa dihang nabanggaan sa kasalubong o kaengkwentro ng motorsiklo. Unsa ba? Nganong wala to ni mga aksidente sa motorsiklo? Diha parte sa may boundary sa Kidapawan o Matalam, nindot kayong dalan. Oo, espalto na. Pero ang pangunta na, kanusa daw himuon itong pagbutang o kining mga pintura ba tawag na, mga markings, no? Tunga sa dalan o daplin sa dalan. Kaya nung duman, bago kinig espalto, murag airport ang naasoy nga dalan. Nindot kayo, hayag kayo. Pero tungod kay espalto, ang nahitabo, pero tingit kita labi na kung umuulan o magabi eh. So, muna'y hangyo po sa mga kaigsuunan, dapat ibalik ka itong gibutang nga mga suga diha. Pero under din eh, no? Sa District 3, kung wako masayop. Ang isa pa ka maayong balita mga katinig, diri sa may Paco President Rojas sa road, no? Continuous ang road widening. Oo, nakita nato itong paspas nga pagtrabaho karon. Pero unsa status niini? Mas maayo atong Siro, nasa linya sa itong komunikasyon si Engineer Ernesto Camposano, ang ato ang Chief of Construction Section sa District Engineering Office diri sa Kidapawan sa 2nd District. Maying buntag, Sir, si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Mayong Lord, sa tanang nagpaminaw sa ato. Oo. Mayong buntag. Mayong buntag, sir. O sa status, sa ito ang ginapatuman nga road construction, re-blocking, diri sa may Paco, President Rojas Road. Murag paspas ang trabaho karon, no? Gamay-gamay na lang ang wapang mahuman. Pila na ba kakaporsyento ang atong nahuman karon? Anong project na ito sa Paco Rojas Road? Naatag niya ang isa pa ongoing project. Pero sa mga rin na sa may Kapo Road o disorsyon na narito sa may Sasidro. Walang na ang ongoing na ito niya, Aaron Boy. Kung ka na-advance na sa, sa schedule na ito. Okay, na-advance na. So, pila na ka-porsyento ang nahuman ron, sir? Mga nasa 20 plus pa lang na, Lloyd. 20 plus pa lang.
Na ang ano naman kasi ang trabaho nila isang lightning ka ng mga cutting gani pero sa may ano pa sa road widening baligidungan na ni siya karon reblocking and road widening ano lang na ng road widening ang ato de Sir Lloyd. So kano sa gina-expect nato mahuman eh kay nakita nato karon aduna na yung mga area nga pwede nang maagian no kay kaniadto dito gyud ka skilled gyud mo agi sa ay, ano siguro eh kaning ginaingon ni mo kaning Davao Cotabato Road diretso sa parang kay Paco. Oh, Paco. Ang kanang project nato diha na sa aktwalidad wa ka project diha. Ang una sa tong reconstruction kanang tong existing na kalsada giguba nato gi-reconstruct. 2020 actually kaya lang mga late release kana expected na mahuman siya trabaho diya karong May then another project na naata diya kanang Bagulang Sugdan mo na ang 2021 na widening road widening ang atong project diya so expected ka na mahuman na to karong August so isa na sila kalugar no kaya atong ginamention karon. Katong reconstruction o katong road widening so katong nga ang reconstruction Lloyd katong nag ano nato gi-replace katong duha duha kadalan duha kalin road widening so may expected mahuman pwede nang maagian may naman taron kuso karong bulan na pila ba kabulan ang kwan pila ka adlaw ang ato ang curing period. Ang curing period kaning concrete dinapagyan nato na sa 14 days. Minimum of 14 days pwede nato pagyan. Naalang lang person diya, Sir Loy, na replace back, nakita nimo na ay one line na wala pa na bakbak. Muna lang na ang taposo nato diya kay mga 903 meters lang na ang project nato diya sa reconstruction. Kanang dool na diri sa may checkpoint? Sa may eskwilahan, atubangan sa eskwilahan, sa eskwilahan sa Paco. Sa atong existing na itong 6 lanes dito sa unahan. Aha, so at least mas munindot ng kalsada. Sir, dunay ginapaabot sa mga nga mga impormasyon no? O gahangyo ng mga katawahan nato. I don't know kung inyo haba ng project ka ng gihimong asphalt overlay diha sa may after Amas, padulong dito sa may Matalam nga area, bitaw? Kung Adrian, project diya sa overlay is under na sa third district. Third district na. Sa Cotabato third district engineering. Dili na na-appeal diri sa amo sa second district. So dili na dayon hani kay ang pertingit kita gabi sa gabi kaniadto murag airport karon pastilan in town ngit-ngit yung kaayo no delikado kaayo di mo wala lasa imo hang lane dapita. Ang ana-ana nila si nakaprograma na diya Sir Lloyd ang katong mga natanggal na suga ano nila to ibalik. Okay. Ibalik nila to diya sa ano na sa overlay. Ongoing pa man daw kasi ng project nila na. Maginaota nga din na padugayo no. Okay. Karon grabe wala to mga aksidente do na pay daghang mga driver nga kusog kay mapaturato yung padagan kay lindot kay ang dalan. Amo na isa sa mga cause aksidente actually. Magsalig ba? Nalapad kayong dalan. Ay, no? May naman siguro Sir Loy ang sa the third district. Siguro informed na sila sa request sa katawahan. Aha. Anyway, sir, salamat yun kayo. No? Maghinaot kita nga maabot ng target na to nga mahuman ang proyekto. Especially diri sa may Paco area. Kay taas-taas na po. Kakano sa mo to? Murag December ba? Gisugdan ang proyekto, no? Opo, Sir Loy. Kaya naman good na at although 2020 project kaya alam late release mo na tinatawag namong SLR nag-abot ang part ang karoon ng 2021. Pero positive kami na mahuman na as schedule karong May kay gamay na lang kayong atong trabaho diya. Aha. Sir, salamat kayo sa higayon. Naghihatag niyo na itong programa o maing buntag. Mayroon pong tag-usap sa tanong kami na huwag sa iyo, Sir Loy. Salamat kayo, sir. Mga katinig inyong nabati, si Engineer Ernesto Camposano, ang Chief of Construction Section sa District Engineering Office sa 2nd District. No? At least good news kini, kay gamay na lang paabot. No? Dili na maglusod ang itong mga kaigsunan nga nag-aagid reskilid, labi na kung gasunod ka kay perting
initang panahon, abog, pulbos kayo ang dalan, no? Nani uban bito ka nang magdali dito muna og dito sa may kining gihimong detour, ligo jugag abog. Pero at least gamayng antos na lang hapit na mahuman. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 6:45 na ang atong oras. Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan taga Neo Pontevedra Antipasco Tabato ang iyang pagpatumar sa Kiriyake Vitamin sa iyang anak na si Marjorie kay himsog na kini og iya pud ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamo. 4 months si akong isang ipainom og Yaki Vitamin niya nga haplas pud na niya Yaki pud niya oil nakaroon niya basta ng taon sa buskos na in taon. Iyan ang Kiriyake Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala busa sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Panamox Antibiotic Caplet. Frequently Asked Questions. Asa mamalit ang Panamox Antibiotic Caplet? Sayon ra pangitaon ang Panamox Antibiotic Caplet. Tungod available kini sa tanang mga agri-vet stores duol sa inyong lugar. Panamox Antibiotic Caplet. Panamox Antibiotic Caplet. Proven and effective sa inyong mga manok. Kasi yan, naka-aper sa gadaan. Paroy, lanaw. Kung sa may muhang na-experience sa paggamit ni mo sa Panamox? Ako na-experience sa paggamit ako sa Panamox. Katong manok na kong gisipon ba din, wala ming kaon. Pagpatumaro ka ng buntag, paghahapon yung kaon din siya. Then, ipatumaro ko siya, kanang wala kay kaon. Tulog ka, adlaw ra ito siya din. Naulian ko siya, gupag yung naong ko. Burot na. Burot ang naong ko. Sayang ito lagi. Daghan tambal yung kiyan. Isang tambala, sir. Panamox. Panamox. Okay na kayo. Ang Panamox, guys. Parehas ako sa mga beginners. Payag din siya. Okay. Biktibo kayo. Biktibo kayo. Panamox Antibiotic Tablet. Mapalit sa tanang agri-vet store sa inyong lugar. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel. A quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel, your home away from home. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 6:47 na mga katinig ang atong oras. Kung wala to mga vehicular accident na itabog hapon, wala to upo ng mga shooting incident na itabog hapon sa buntag o kagabi. Diris dakbayan sa Kidapawan na usa ka pagpanluthang kung nga diin ang biktima kaluoy, no? Nagabaligyag buti bakal. Maori panginabuhian niya giluthang pagyod atong siren sa atong City PNP unsay update niini na sa linya sa atong komunikasyon si Lieutenant Colonel Ramil Hohilia atong City Chief of Police. Sir, good morning po. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Yes sir, good morning at saka sa lahat po na nakikinig po sa inyong programa. Oho, ano ho yung progress sa ginawahong investigasyon sa naganap na pamaril kagabi diyan sa may TJC Homes sa may Barangay Sudapin po? Yes po, no? Itong yung victim na ito, si Marley Hicos, 28 years old. Actually, single po ito. Uh-huh. Pero yung may kinakasama po siya dito. At taga Block 9, TGC Home sa Barangay Sudapin. Mm-hmm. So, itong victim nasa labas ng kanyang bahay ay may biglang lumapit at binarli itong si Hicos na ito. Ano po yung nakikita ho ninyong motibo sa pagbaril po sa kanya? Actually, trabaho nito eh, no? Na bumibili po ito ng buti at bakal, ano? Mm-hmm. At ito ang kinikinya namin ito kasi nga pumapasok ito kahit saan-saan na area, saan na lugar. At doon po kami nakatutok at tinitingnan yung activities niya dito. Baka posibleng napaghinalaan? Ganun po ba yun? Kasi ibig sabihin, pag pumapasok ka sa iba't ibang area, eh marami kang makuhang impormasyon, lalo na may kinalaman sa illegal na droga. Yan yung sa tinitingnan namin kasi nga kung makikita natin yung kung saan sa binaril ay siya talaga yung sadya.
Kaya yun po ang tinikinan namin dito kasi nga ito ay pumapasok kahit sa ang mga subdivision para makabili ng butit bakal. Yun din ang ano pa talagang mga ibang activities na tinitingnan po natin. Isunugod po sa hospital kagabi ang biktima po, ano? Yes po, stable condition naman siya. Nasa tagiliran na po yung tama po dito. May ano, nakuhanan po ba ng statement itong biktima? So far, kahapon nakapagsalita siya pero hindi po namin na itinuloy kasi under medication po siya. At babalik po tayo at magpapalua po dito sa pagtanda ng investigation. Dahil siya yung target, may possibility na personal yung motibo ho ng pamaril po sa kanya? Posible, posible po dito. Kasi kung kasi ito lang yung kanyang trabaho, umiikot sa area po natin dito at sa ibang lugar kasi may motosiklo po ito na hindi nilalagyan ng pag may nabili na po siya at nilagay. Kaya umiikot kahit sa lugar po ito, umiikot ito. Sir, sa kabilang banda, kanina na-interview namin si Attorney Paul Evangelista, ang ating information chief ng city government. Na-mention niya na mahigpit ang ginagawang monitoring at panghuhuli dito sa mga lumalabag sa mga ipinatutupad ng mga health protocols. Eh, ang PNP ngayon ang naatasang manghuli sa mga violators. Kumusta na ba? Gano'n na karami yung ating mga nahuhuli? At kumusta yung sitwasyon yung ng ating mga kababayan dito? Sila ba'y sumusunod na o marami pa rin matigas na ulo na ayaw sumunod sa mga health protocols? For information, ano, at marami-rami na rin tayong nahuli po dito. At even yung compliance team ng kinapawan LGO, marami na rin nahuli. But dito, kung titingnan natin, meron pa rin talagang pasaway ng mga kababayan po natin na mag-violate po dito sa mga health protocol. At ito rin yung pagpatuloy po namin sa pag-inform sa kanila na kailangan talagang silang sumunod. At yung iba naman dito ay matigas talaga. Kaya ayun, inisiwan po natin ang sufficient ticket. But kung titingnan natin sa situation natin ngayon, compare mga na previous month, ay medyo may nahuhuli tayo pero bumaba na rin. Ano? Kasi kung makikita natin, matao, ayaw na talagang magpapigil ano? Dahil na siguro gusto rin mamuhay. But yun pa rin ang aming panawagan na even na mamuhay po tayo, kailangan pa rin natin sumunod sa mga health protocol. Aha. Sir, maraming salamat po sa panahon binigay ho ninyo sa ating programa. Thank you so much. Yes, sir. Maraming salamat din po. Aha. Mga katinig, ganyan na bati si City Chief of Police, Lieutenant Colonel Ramil Hujilla, kalabot sa duha ka butang. Katong naitabong shooting incident kagabi. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Ang biktima si Marley Icos, 28 anyos, nga taga TJC Homes, no? Diri sa Dakbayan sa Kidapawan. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Alas 6:53 ang atong oras. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Sa 105.7 Joy FM. Himsog kaayo ang Papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pod nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Kaang Yaki Oil Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na ka kay Kuya, bisag tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. Ang pagkaguba sa mga mata ukon retinopathy ang isa sa mga posible nga komplikasyon sang diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sang Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga butika. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon.
Maya pa si Kwan. Nakatulog na kalawan. Apay na kong bay na. Di man gani makausa. Daon sa gugadihan? Da. Dalihan, humanan ko og pangapi sa Akira 5-in-1 Coffee. Tanawa no, andam na ko baskog na kuhan. Pantay bitaw ha? Kalimay mo din sa Akira 5-in-1 Coffee, han? Pwede ba din ako, han? Kini na atong himuong kapihan, aron doon natin kadulang igong energy og mabuhat na itong atong gustong buhaton. Sige, han! Ang Akira 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mga katinig, doon lang kita upat kaminuto na lamang. Nahabilin natin programang Tinig ng Bayan. Maing buntag. Salamat sa mga naka-online. No? Nag-subaybay sa to sa Facebook. Sila Nora Tibubos sa Takan. Kaya Ama Mamilik Luna. Kaya Dice Dags sa Ruda Bigasin. Kaya Ninyo Del Paklibar Fermil. Kaya Rekar Malasarte o Annabel Kunga. Kanunay nag-subaybay. Dari sa to ang programa sa Tinig ng Bayan sa online. Mga katinig, diri sa kaso sa COVID-19, sa paghahatag sa mga bakuna, girekomenda ni Vaccine Sir Carleto Galvez Jr. nga ang mga lugar nga tagaan o nga matagaan o COVID-19 vaccine nga sila ang na gipa-prioridad, no? Nga matagaan ining bakuna kay tungod kulang lagi og limitado ang atong supply sa bakuna sa atong nasod. So kinsabay mga na lugar no nga matagaan niini. Diri lang sa Mindanao usa ang nasa priority list nga matagaan og bakuna, number 1 diha mga katinig na ang Davao City. Oo. Dayon na Cagayan de Oro City, Zamboanga City, ang General Santos City nga dunay padayon nga pagsaka sa ihap no. Ang South Cotabato wa gimension, Iligan City, Davao Region, ang Zamboanga Peninsula o Northern Mindanao. Sumao na sila mga priority nga mga lugar sa Mindanao nga mahatagan o kininga bakuna aron na mahitabo ang herd immunity. Oo. Samtang sa pikas sa bahin usab kining sa pag-develop no o pag-atuon nga gihimo diri sa tambal sa COVID kining ivermectin mga katinig, posibleng ipagawas sa Department of Science and Technology o DOST ang ilahang resulta sa clinical trial nga gipahigayon para sa ivermectin kontra COVID-19. So ipagawas sa Enero 2022 pa pagkadugaya ha. Sumala kang Dr. Jaime Montoya, Executive Director sa DOST Philippine Council for Health Research. Ingana kadugay mga katinig ang ilahang pagahimuon kay critical o ilahang yung gi-imbestigahan maayo ilahang ginaptunan maayo no sa clinical trials para sa ivermectin gani. Adunay mga hospital ang gitugutan nga pwedeng mogamit nini pero gawas sa mga hospital wala sila nga wala gitagog authority, wala sila gitugutan. Kining local manufacturer mga katinig, giaprubahan na sa Food and Drug Administration nga gamiton sa tawo og ang tawag nini nga kung diin pwedeng gamiton sa tawo. But daghan na mga pharmaceutical usaban nagasulti nga dili ka na para sa tao, para na sa hayop. Pero asa ba nakuha kining virus sa COVID?
sigun sa mga pagtuon nakuha sa paniki o uban pa no nga mga daghang kayo nga gitudlo nga hinungdan nga nakuhaan ini gani ang Department of Health o ang IATF nagpagawas usab og kamanduan ngadto sa Department of Tourism nga bawalan usab mosulod ang mga tao sa mga kuweba nga dunay daghang paniki. Okay, basing mataktan. Pero kung imong tanawon, para asa ning ivermectin? Para ni sa usa kini sa anti-parasitic drug no? Sa mga hayop. Kung tinuod man nga makaayo kini, nganong dili nato ipagamit kung mas less ang iyahang side effect kumpara sa mga bakunang ginhatag, nganong dili man ihatag sa mga naigo sa COVID aron na maayo sab sila sa ilang mga balatian kay daghan namang nakasulay nga makaayo kini. Doon na po yung panlanta natin ni mga katinig, doon na po yung dako kaayong nagpaluyo nga nagapugong para kini ipagamit sa mga naigo sa COVID. Number one diha mga katinig, negosyo. Dako kay negosyo. Kaya nga no, tagpila na ba di ang ivermectin? 35 pesos kumpara ni mo sa mga laing tambal katong tambal na ginhatag sa ilaha para ma-less ang ilahang nasinati nga mga adverse reaction o kining mga side effect no o unsa tawag ani katong mga laing pang sakit perting mahala remdesivir pila ba to 23,000 ang kada vial inga na kamahal nya naraday 35 pesos ra. Nga pwede. So makita nimo mga katinig no adunay dako kaayong negosyo nagpaluyosab ni ining mga bakunag mga tambal. Wala kita igong oras musunod na alas 7 balita. Dagang salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw natong programang Tinig ng Bayan. Thank you so much sa inyong kanunay nga pagpaminaw. Okay na man ka Grace. Sige. Salamat kay mga katinig. Ang atong alas 7 balita musunod dayon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Enjoy. Ito ang Joy.